Nikabat sa 981,000 ang nakabutar dito sa lalawigan sa Bohol alang sa barangay o sangguniang kabataan elections karong adlaw. Kasagarang nasugatan nga problema ang pagpangita sa pangalan o precinct numbers. Nagsugod og abot-abot ang mga botante sa mga eskwelahan sa wa pa mag-alas 6 sa buntag. Matod sa PNP Help Desk, walay dakong problema nga nasugatan sa pag-abli sa botohan. Samtang 96 ka mga persons deprived of liberty o PDL sa Tagbilaran City Jail ang mibutar. Kapina po katuig dihang gipahigan ang katapusan nga barangay ug iska elections. Nagbutang og special polling precinct ang Comelec sulod sa mga prisuhan. Gisugdan ang pagbutar alas 6 sa buntag ug nahuman pagka alas 9 sa buntag. It was supervised by the personnel headed by our jail warden, jail senior inspector, Bonifacio C. Plaza Jr., and it is a peaceful election.